Pag-abot sa adlaw sa pagkabanhaw, ang mga tao naghuna-huna-una sa mga itlog ug mga kuneho. Unya, ang mga itlog ug mga kuneho nga mao ang mga simbolo sa Easter, biblikal ba kini? Dili. Ang relihiyosong mga seremonya sa simbahang Katoliko ug sa ubang mga simbahan nga adunay nilungag nga mga itlog ug mga kuneho wala magikan sa Biblia. Unya, asa nagikan ang nilungag nga mga itlog ug mga kuneho? Makita nato ang sekreto sa ngalan nga Easter. Ang pulo nga Easter wala magikan sa Kristyanismo. Ang Easter gipangalan sunod kang Eostre nga mao ang diyosa sa karaang mga Sakson. Ang Diyos sa nga Easter gitawag sa lain-laing mga ngalan, sa lain-laing mga tao, sa lain-laing mga rehiyon. Pinaagi sa Hebreo hanong hubad sa iyang ngalan si Astoret. Busa ang Easter makita diha sa Biblia ingong bahin sa paganong relihiyon nga gitunglo sa Dios. Ang mga itlog ug mga kuneho nga gigamit ingong mga simbolo sa Easter karon nagikan usab sa pagsimba sa Dios nga si Easter. Ang mitolohiya sa pagano nag-ingon nga ang misteryosong itlog sa mga Babylonians nahulog gikan sa langit ngadto sa suba sa Euphrates. Sa dihang gitulod kini sa isda ngadto sa baybayon, kini napusa og nigawas si Astarte, Easter. Busa ang itlog nahimong simbolo ni Astarte o Easter. Ug ang kuneho nga simbolo sa pagkamabungahon kay simbolo ni Easter, ang kasaulugan sa tingpamulak alang sa pagpangayo nga mahimong mabungahon. Sa konklusyon, ang pagsaulog sa Easter uban sa mga itlog ug mga kuneho mao ang pagsimba sa Dios nga si Easter. Unsay mahitabo sa katawhan sa Dios kung moapil sila sa pagsimba kay Easter? Mihunong sila pagsimba sa Ginoo ug mialagad sa Baal ug sa mga Astarte. Ang Ginoo nasuko pag-ayo sa Israel. Ang Ginoo nakigbatok kanila sumala sa gipasidaan niya kanila. Nagkalisod-lisod gayud sila pag-ayo. Ang mga Israelita nakadawat og makamatay nga mga katalagman sa dihang sila nagsimba kang Easter. Karon usab, kung magsimba kita kang Easter, makadawat kita og mga katalagman. Unya, unsaaw nato pagsaulog ang adlaw sa pagkabanhaw sumala sa Biblia? Sa unang adlaw sa semana, sayo sa buntag. Si Jesus nabanhaw ug nagpakita sa iyang mga tinun-an apan wala sila makaila kaniya. Sa dihang ang mga tinun-an mikaon sa pan sa adlaw sa pagkabanhaw, sila nakaila kang Jesus. Busa gituman sa mga tinun-an ang regulasyon sa pagkaon sa pan sa adlaw sa pagkabanhaw, pagsunod sa pagtulun-an ni Jesus. Sumala sa Biblia, kinahanglan natong ipikas-pikas ang pan sa adlaw sa pagkabanhaw. Ang Easter, diin ang mga tao mukaon og mga itlog kay regulasyon sa pagsimba sa laing Dios. Palihog dawata ang pagkabanhaw sa kinabuhi, pinaagi sa pagsaulog sa adlaw sa pagkabanhaw, pagsunod sa ehemplo ni Jesus ug sa mga apostoles.